Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Estranyo sa gugma. O gusto ka nga maapil sa listahan? Kahog ka pa ni magunahon na. Ganahan man ka kang magigsulti ni Bilyo. Gusto tingali ka nga maapil sa listahan. Ganahan lang ko makisulti niya. Kay malingaw ko. Pero wala magpasabot nga. Gusto ko nga mahimo niyang uyab. Grabe naman sad ka. Unya na pagigsuod ni Bilyo. Kung magkabuwag na ta. Unsa? Asawa ta ka sa mga matas katabang. Busa di ka mahimo makigsuod nila. Sama sa usa ka ordinaryong tao. Nakasabot ka? Lily? Nakasabot man. Oh. Nganong midiyong man ang imong mga mata diya? Musupa ka nako? Wa ka makauyon sa akong balaod, isip imo ba na? Okay sa may makauyo na. Nakuhaan naman ko ni mas kagawasan. Labi na ko'y makisulti sa uban. Grabe naman sad na, oy. Hangtod sa makatabang, didan ko ni mo pagkisulti. Sa pagkakaroon lang nga. Samtang asawa pa ta ka. Pero kung maanol na unya ta sa atong kasal, mahimo na ka makigsulti ni bisan kinsa. Manguyab bisan kinsa. Paita din ni maasawa tagdato, no? Kinahanglang imong barugan ang imong pagkasawa, Dalia. Tungod kay ining panahon na, nagdaka sa kong apelyido. Busa kinalang puy-an mo ang kinabuhing minyo. O dipinsahan mo ang akong dungog, isip imo ba na? Ha? Ignorante biya ni mo eh. Ay, mapati ko ni mo nga laging durante. Kalagot sa kada. Grabe sa kayong kamanulti. Sakit na kayo na, ha? Nga naman ka, kaliplag ka sapot diha. Tungod kay wa kay buot, Oh. di ka mag-amping da. Nag-amping ko, no? Wala ka kauyon. Kinanglang mag-amping kasi mong lihok. Kay naa nakatutok nimo ang mga mata ni Yvonne. Usapan na. May mo magmawa sa Evon sa imong kinabuhi. Oh, Kay baw ka, no? Siya ang hulga sa to sikreto, di ba? May mo ba nga, di na siya makaduol nimo, nato? di na nako mahimo. Unsa? Pero, Dili ordinaryong empleyado si Yvonne sa among kumpanya. Partner siya. Busa di na ko siya mahimong tangtangon sa among negosyo. Og labos tanan, di na ko siya mahimong tangtangon sa kinabuhi ni mama. ha? Kinahanglang mahibaw ka. Nga butar kay si mama nga si Yvonne ang mahimo na kong asawa. Ha? Pero nada ko siya pasabot. Nga importantes kamanyoon ang kasing-kasing ug dili ang kwarta. Mao nga nada ko siya gahangyo. Nga pasabto ng ako amahan kung anong di ko mahimong mga asawa ni Yvonne. Pero nga no, dili man gyud kaganahan ni Yvonne. Mas bagay man tingali mo. Love ka niya. Guwapa siya. Sa ako nang giingon nimo, nga di mahimong katudloan ang kasing-kasing sa tao kung kinsa ang iyang higugmaon. Oh, kung mauna, gugma da importante nimo. O, nahigugma ka sa kong kaluha. Oo. Ah. Mao nga gisakitan kog maayo sa iyang gibuhat nako. Sa iyang pagpangilad nako. Nadagi ko sa iyang pagka-artista da. Nga mahal ko niya. Og tingali, ingon ana gyud ang inyong amahan. Gitudluan niya pangilad si Lily. Wa siya hinungdag pagkaamahan. Ang dugo nga naglatay sa inyong kaugatan. Parehas. Husto ka, pero wa ko magdako sa kamot sa kong amahan, no? Mahadlo ko mangilad. Maunang gitudlo sa kong inahan. Ug mahimo ba, ha? Nga makatawag na ko ni mama? Inigabot atos bay. Mahimo ka makapanawag niya. Kana kun malingaw ko sa atong lakaw karon. Unsa? Asa man gid ta?
Arnel, kun unsa may mo plano ba? Buhatan na lang na. Aasa man kita. Ay pagdali. Kinalang gamito ni mo yung utok. Kaya gigamit man bitaw ni nako pirmi akong utok. Napugok na lang ni karon. Kaya ikaw may akong kauban. Sabay trabaho nga nakatuna ni mo. Maista lagi taong kudong. Maay day ka mo tudlo. Wa ba nung ko ka-practice tungod nimo? Kaya nga ngo, tanaw ra gud ni. Imo kong gipriso ini kami nyuon nga. Naway lami. Oo, mao na. Way lami. Wag yung lami, sir. Unsa may makalipay nimo? Ha? Makalipay? Gawa sa imong kagawasan. Unsay gusto nimong buhaton nga malipay ka. Makanta. Mo ba? Mukanta ka? Oo. Mahilig man may karaoke sa amo. Mama ay manumi dito sa Pikas, barangay. Mo ba? Unsay paborito nimong kanta? Andante, andante. Uy, katugnaw ko din eh. Unsa man ni kwarto ha? Mo ni giingon chikinanan? Hoy, ignorante kang dako da. Aw, Dunay kama diha, dunay kama. Kantahanan ni nga pribado, naunsa ka ba? aw. Timpa. Kasi may kauban na to din eh. Mutan na pag kitsi kauban. Kita rang duha. Aha, may plano ka ha? Murag gyud kag amaw manulti eh. Di ba? Mukanta man ka? Oh, kakita ka ng dako king TV di nasa tubangan na to. Anak ka mukanta. Pagkantahon jud ko nimo. Sure ka? Tingali magsuka ka ini kabatis ko tingog ha. Ay kabala ka. Muinom kung daan. Aron di ko magsuka sa imong kayabag. Oh, skitas ni Ma'am Nolty. Uy. Hala, nay waiter. Oh, Nagdalagi mainom na, no? o ka na lang imo. Kani nga biro. Mani mo. Unsa man Light ni? ra ni. Mao pa. Dini sa di mo gida si Lily? O, dinhi na. Oh. Mao ba? Pigabaan na siya ko ni Arnel. Nagilak niya siya kadini sa bungkag. Huwag ka mga blistindahan, ha? O na kay ganang magnegosyo lo. Kay kuwag na nga kupunan. Si Jigger sad, wala sad mapakita. Mo na akong gingon ni mo, Lili. Labad og nagdigil. Unsay laban sa audio? Ako? Laban sa o? Oh, labad kag o. Nadya kag babae dinhi pero imo nilang gipasagdan. Ha? Way magbuta ko kyo, kaya ako lang asawa. Naluoy na ko in taon ni Lili. Oy, Jigger. Pimi naman siyang maproblema ni mo. Ikaw giniting sul-suli, ha? Ikaw! Aray! Ay! Ito ka sa akas, Lolo! Uy! Ay! Ha? Ati, Bi. Hindi na tingwagan. Ay! Hoy! Ay! Ikaw yabag ka! Oh, da. Ikaw ang mahinungdan! Busa magbuwag ta! Unsa to? Magbuwag ta! Di na ko magkaantos di mo! Wagi! Wagi! Ay. Wagi! Wagi! Kung iapil ako imong kaluha! Oh, inom. Di ko, oy. Di lagi ko mo inom magbino. Sa kabutilya lang. Niyatas pribadong kantahanan. Kita rang duha. O guway makakita nato nga moinom ka. Ano imo man kong paimnon? Hoy, di ko ignorante na lang yun kay ha. Naibawal ba ko ng panultihon? Nga pag may alak, may balak. Hoy. Gusto lang ko mahibaw sa tinuod ni mong kolor. O sige. Sige na, kanta na. Kinanglang malingaw ko ha. Aron makatawag kang mama nimo. Sus! Sige na lang yun. Kada na ko request na di bayad. Kalabot sa kada. Sige na, kanta na. Ikaw ba yung rason nga nung niata ining kantahanan ha? Sige na, padunggan ako na ni mong tingob eh. Klaruha lang nga, di gyud ko makasuka ha.
Ayaw panaway ha. Unsa nagkanta ha? Sus, nisulti na ko. Andante. Favorite kay na nako. Andante. Wa ka kadungog ana. Wa. Sige. I-dedicate na nako ha. Para malingaw sa kugamay. Che. Okay, kining kanta ha. Pastilang paita. Para ni sa kong instant nga bana. Wa ka kadungog ani no. Pamirag maayo ha. Bana ko. Mo na nang kanta ha? Bisaya. Bisaya mo lagi ka. Dugay pa magsugod ana. Unsa man? Pagbuhat way. Intro pa gani na. Aw intro dito. Gaya ng sugod. Para ni Arnel. Kuya laaya ng kanta ha. Dugaya gud. Take it easy with me, please. Touch me gently like a summer evening breeze. Take your time. Hoy! Hoy, naunsa ka, oy! Nga magganiha! Uy, Di mga tutok na ko. Pagmun ko ni Bing. Yan naman ka. Si magkatutok. Huwag tang lunong ko da. nganong ganahan ka ng kanta? Oh, ganahan ako sa lyrics. Ako ba'y giigo ni mo sa lyrics? Hoy, excuse me no. Ganahan ako sa kanta. Pero, wala magpasabot nga para imo ni. Pero ang music, ang kanta, murag para ako mo to. Kaya sa minaas lyrics ba? Imo kong gipahimangnuan nga mahimong gentle nimo. Nauna na ni mo eh. Baby, mainom na lang ko be. Hindi na akong kanta. Okay, grabe nimo. Arang-arang ka mo kanta. Kay bao ko, para pakatugs bata at akong tingog. Batang dako. Bitaw, salamat. Nalingaw ko gamay sa imong pagkanta. Og lahi ka gamay ni Lily. Sudali! Gikan karon. Di ka mo gawasin sa bayan kung di ko kauban mo. Kasabot ka? Ha? Dili! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!